Mo niya mga tuan minasan. Padulong mi dito. Narao. Dito pare. Minasan, ohayo gozaimasu minasan. Naabot tag Kubi minasan. Narang landmark sa Kubi oh. Kawan ako si pare. Magkaparingit-ngit. Ay. Ang oras karon minasan kay alas 10. Taas ng init sa adlaw. Turang busing na ako minasan oh. Driver na ako. Di joke right. Busing. Amigo na mong hapon. Nami kilid sa port. Nami sa port sa Kubi. Only 260. Minasan. Nako special guest minasan. Kaya ko yung mga pangutana minasan ba dito ko matubag ba? Anong tawagan si Atty. Garrett minasan? O sa may sulti niya. Pare, anong kulor pula man ang kuan pre? Tawir sa mas Atty. Garrett. Attorney. Uso third party na. Anong kulor pula man na siya? Atty. Garrett. Ano siya? Kulor pula na siya para malahi na siya. Siray lahi. Kulor. Grabe kong tubag minasan perti yun. Minasan oh. Grabe si Atty. Garrett minasan. Concubinage na pare. Wala pare. Pwede kasuhan na? Pwede. Pwede. Minasan o kanis si Atty. Garrett minaswito na kayo ni minasan. Ginoo ko. Grabe lang mga ipang gabi lang ipang kasuhan ani minasan. Tibay kay ni akong kuan Atty. Garrett. Oh, panamay salamat Atty. Garrett. Ato na po matawagan sa pikas linya minasan si kuan. Minasan no, istorya niyo si Atty. Garrett no. Pare hata ta exposure. I-shout out imong pamilya. Shout out sa pamilya sa Pinas. Baktas gamay. Sa akong anak, sa akong asawa, sa mga amigo na ko sa Pinas. Mga pangalan. Ohayo gozaimasu. Mga pangalan. Nobagador, Nizel, Renan, Mama o Izona ko. Mayong buntag. Ohayo gozaimasu. Asa ni ka karon pre? I am Kubi. I am Kubi Bryant. I am in Kubi. I am Kubi kayo. Bye-bye pare. So minasan ako nata sa Kubi minasan sa port of Kubi. Minato no Kubi, Kubi no Minato. So nakita sa sentro minasan, ituyok pare. Nag-chill mi minasan. O ang oras minasan patulong na mo alas 11 pero naibit ko pare. Patulong na mo alas 11 pero dili pa kayo init. Dahil mga turis minasan na mga estudyante to sunahan. So galingaw gyud minasan, layo ni siya minasan. 200 kaping kilometers siguro yung gikan sa amo Nya naramong busing. Hi boss. Boss. Hi boss. Di siya kasabot. Chill mi sa seaside minsan pabugnaw. Ang sikat diri sa Kubi minasan katong Wagyu beef. Murag mo to yung mahal po guy diri. Nakita na ba ko sa mga internet sa una. O daw nga maabot ko diri minsan. Kuyo ka mo busing. So di man na mo karon ni Pregador. Minasan. Laster kay lang kilid minasan nagi mga bato minasan bagi pang pile ba. Ting pastara. Dagag manak ada tower minasan Ini mga turista na mga puryaw mga Japanese. So masig ilang lugar minsan lagi yung hapong ikuan tangkilik ba kibali. So manata sa akong destination diri sa
Port of Kubi Minasan. Salamat kay Minasan.